So diyang dapita guys no, nagkuan ta dia nagpa-cute-cute pud gamay kay vlog lagi kuno hayta. Unya Andre klaro kayong ngipon na to guys, lihang kay ngipon guys. Mo na dia nga usa man natong gibuhat dia guys. Puga-puga po pud ta gamay. Unya tanawa ra gud. Sige explain kay sa na tong karga guys. Loy ana guys, loy a. Loy ana bay. Loy a. Usa man ang loy a, mo na nag-unang panginabuhian guys dito sa Barangay Panampalay. So to nakita dia, tanawa sige tagayaw-yaw dia. Wahing-wahing sa kamera nga napiit kuno kaayo ta kay loy a man na guys. Unya sa may sunod dia karon. Sige gyapon tagayaw-yaw. Yaw-yaw lang gyapon ta guys. Yaw-yaw. Tanawa lagi. So kana shout out guys sa kuan ana sa ngalan anay guys, kaning nag-order ana guys si Kevin Cordero Tubang. Pikap ta sa ilong. Okay, wan teling nga murag naglibol na ko si ito ang i-explain dia. Ako taga blanco na pwede labay. Subon tag kaulaw gamay guys. Sa to sa ko ang lips dia guys, pula kay ko ang lips dia guys. Kana pag sa ubos nga bahayan guys, gibungot pug tag maayo. Nata dia karon ron dia sa kuan. Hikap ta sa buhok kay nagpagwapo, pakyut pug kuno ta. Dayon sa pagyan. Mana to gi-explain gihapon guys ang atong loy adya nga mugiguno ni nag-unang panginabuhian. I hope nga mahal po ng isa. Uy, naabot akong amigo. Amigo, oy, naka-share kayo, ngisi kayo kong amigo guys. Nakapasayro mo kuno na siya dito 150 bugo iya ang kuan. Iya ang sa gitawag aning iya ang pakyaw. Aso-aso po yung sigarilyo. Babay po na pakyut pong panuhak ay. 150. Isa ka buok 150. 150. So ayaw kalimot ha, subscribe sa YouTube channel ha. Migoy. Daghan kayong salamat guys. Maura to. Thank you for watching. Thank you for watching guys.